Ay, kuan na rin. Dosa na. Dosa sa Mariano. Sige, gising-gisi. Birthday ni mo ron? Birthday niya ron, no? Tiguang na yung bibi ninyo. Di na, bibi. Di na, bibi, dako naman ka. Ha? Big na siya daw. Ha? Di na siya bibi. Nanay. Nanay na. Oh, nanay. Ariana. Ha? Matik. Putar ko ma. Ako orang gwapo. Bye. Dah, nagkukuha eh. Limpyo na. Limpyo. Managtubok adlaw to kare. Let's go. Okay, so karong buntag dai nami trabaho on drums tiwaso na mo nya nami kita mi teknik nga mapurma ni mo trabaho. Muna ang sogo ako ang amigo nga akit bahay sa siya ron kay para mahuman na mo trabaho kay nabili ang yawi sa bukid. Ilang mong gano'y TV no? Ano sa sideline? Pagka akit bahay mo ng unahan mo og surprise wala. Ah, dara. Surprise! Ang kinakita no. Ikaw nakabot ato katong kapilya. Kasi ang narad do ang nga dito sa kuan Janel. Nani mo nani ay. Wala. Putos naman daan. Putos gigi ko na daan, balukot na daan. Yo, what's up? May adlaw sa tanan diha mga katambay no. Karon kay June 16 na ta. Adlaw nga sa adlaw ron gaw. Babies. Adlaw nga charter day yung sisangay. Adlaw mo ibis ron. Adlaw mo ibis ron. So karon kay kan manukar mi sa charter day sa Bugo. Unya pagora din minahumanog ko ano, sa drums, daray. Ay tora dito ang humanog aesthetic. Dito ang drums no, humana niya. Wala nang kay ko naka-video sa gyud sa jud siya pag-ilis og karta og sa pagtaod na kay. Kuan kanang na-busy mi unya. Kasi po din sunon sa uban ba no? Nga makakita nga kuan. So kung kanaron mo bubuhat og nindot nga drums. Kontak lang niya sir. Para masaya. Para chuy ba, para chuy. So karon masahiro sa misangay. Naramong ko ano? Tricycle. Bike. Okay ka no? Ay, okay ra. Bike mo man. Muna mo sidecar, masahiro me. Okay sikat ba? Muna ko konduktor. Sikat. Gaya di kada away. Relax sa mi kadyo diri mga katambay no. Yeah. Kaman mga aga. Nukar merong tataod. Ano ta dito? Oh, kanday sa pag-prepare na mo sa drums. Naka-video rin ko gamay no. So mo siya ni tabay, tanawan ninyo. Yo, what's up? Madlang people, nandito po kami sa SRP Pawn Shop. Ay, logits. Nagkagagi oh. Shout out. Shout out sa mga drummers, mga bad nga. Gwapo kayo. Are na taon mo. Mangustin na sir no? Kau nga lagi? Kaon? Unya lang na pa. Mangustin. Gabi No? lang. Pasalubong all the way from Mindanao. Kaon tayo kan. Rambutin. Kaya. Gawas itong gikwaron. Ay, Ismail ngay. Ayaw mi sa drums, nagtawad mi sa kanay ni karta. Wala na ko gipakita yun sa pagkat kay sunon niya nila. Di ba? Sunon niya nila gano. Lamiyang zero ko no. Nabayot ang buwang. Wala gipakita ang pagkat sa karta no kay lisod kayo niya, mabali na niya. Makasata. Kaon sa mi. Kain. Karamong kuan bagong ni karta. Dahil bagong kuan ni. Bagong nongo. Ari. Ako ni? Dino ako. Kape ni? Kape kaya na. Ari na ikaw? Bye. Bye. Good night. Tita Bats. What's up, Ganoy? Maing buntag aw. May nabuntagan pa. Tayo pa, sutso pa. Trabaho may balik sa drums.
Una lang ko ngaya. Tita Bats, una lang ko Tita Bats. Kay Lego pa ko kay baho lang kong waknet. Kau na kau. Ah, manamig ayos sa among drums. Ready na mi para ugma. Kanina like ko ang day. Pangani counter nosing dire. Ya. Muli na mong gurumi pa dong. Ha? Alayar ko de. Pre layar de. Ah. Putang sa dia kung bagay. Nah. Mami kayo barbecue oh. Ikaw busog na ka? Ate Laura na de. Testing. Lami. Puni. Lami kasi. Bayot ng uwang na gaya. Baga kay din puli mo to. Busog bagisda. Diba, kaya din baga kay ba? Mahalong din puli. Nagaw, Binsoy, salamat kay Gaw sponsor sa paano? RC Snack. Burger lang malakas. RC Burger lang malakas gini. Ha? Ice floater. Go, Jake! Kapoy kayo na! Smile sabi, smile! Jake! Jake! Smile o, smile! Malamig intro-intro mga ano, mahuway na may tanan. So, alam ko nag-video sa pag-intro-intro kay kuan man na busy mi kay wala may kahutay, sila may practice. Rocky ra gyapon, naraos ra gyapon. Father. Relax sa mi dire. Sa ikaw man ani, ako ta sa mi paduy ikaw man ani basta kay Mega pakita ko sa pwede man ako. Ako sakit. Dadal. Unta ba tara to? Kala ko no? Bali de. 1, 2, 3 go. Mega pwede man ako makita yung sakit. Kaya wala mo tutoy. Uli na may mga katambay, uli na. Nah, let's go home. Puli pa! Di pa tumao! Kuwang ba to?
Kapoy naman, init naman kaayo. Sorry. Suko makalargo eh. Wala diesel? Wala. Daga mo. Jack! Nahurot man eh. Nahurot man imong batanginan, buanga ka. Batangin. Pag sige himang ay. Pag sige himang ay. Teka may master. Ay, Frederick. Nga. Plastic ay. Okay, plastic. Nandun. Bulin lang. Garaya. Oo, ba, inom? Ako inom ka. Tangkios. Guys, like ka. Ito kay. Tsoko na po na master. Di kasi patawag kay di ta gwapo ko no. Ipatawag natin mo gwapo mo ang. Wala eh. Salamat yo. Salamat ya. Salamat kayo. Inita silang saging. Update ka sa nagdaog, brown. Wala ko sila. Di ba i-update na misama sir? Inita kita saging. Init. Init ang uli ay. Muang. Inita. Ilala. Nala. Kau kagbat parese mo nagkuan mo. Pai bat, dini batay. Pad buanga kay tas kayo. Pai bangos makagtubo. Tubat-tubat buanga. Gaw. Negosyante juga kay gaw. Sold out largong maruya oy. Iyahan mo ng kwarta. Bagom lagi na yung pinto kay kulo. Pai di na bintos ay. Relax sa taron, wala sa tayo trabaho ron. Nya igaw man na tabalik. Oh, ito nga, tunaw, ginapurma oh. Daan na magpalit. Daan, palit. Cycle ba? Cycle. Imo ni brasan imo sabunan itusok balik stick. Ugaw. Usin brasan gani sabunan labahan ba? Ya ikon ibuwad sa init, ikaw man itusok maruya. Ayaw. Ayaw, di pwede. Mini, di mdawat. Bad na, bad. Ibang sintom mo kung bila na? Mga susimana, mga humata sa decoration sa stage. Ano po sa paglingin double? Nag-iingon nga, nothing lasts forever. Kaya naguba na dyan ang bag, sir. Surrender na dyan. Ngita, naglaing bag, sir. Tibo. Papuli na. Okay, basta na eh. Ang kartanit. Huh? Uy. Kada ba, bayaro na palapit? Nakadaon dek? Ito na may. Injon, ato na may injon. Sir. Okay. Sir. Bye.